adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 18 sa bulan sa Mayo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 15, bersikulo 1 ngadto sa 8. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Ako ang matuod nga punuan sa paras, og ang akong amahan mao ang tig-atiman. Putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga, aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako ug ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kon magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ilabay ug malaya. Pamunito niini ug itambog sa kalayo aron masunog. Kun magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamog bisan unsa ug madawat ninyo kini sa inyong pagpamungag daghan. Kapasidunggan ng akong amahan ug sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinuna." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.